Mass intentions offered July 19, 2020, Sunday, 6:30 a.m. online Holy Mass. Petitions: complete and speedy recovery for George Militante SDB, Father Leonard Macmanos, Father Felix Forlan, Sister Gina Fernando FMA, Sister Cura Haka FMA, Jacinta Patalingho, Arnold Piner, Mi Amor Polo, Eileen Chan Gamana, Elina Bacor, May Estrella Barikit, Sam Jacob, Sky Jirit, Sophia J, Sin James, Nino Angelo, Michael Christian Sevilla, Marcelino Tejano, John Carlson, Manuel Ricla, and Ramon Castro. Speedy healing of all COVID-19 positive for Luis Tapero, Susan De Guzman, Maril Biazon, and Stephenson Lawas. For the successful operation of Jacinta Patalingho, continuous good health, guidance, and protection of Carmen Chu Dakay Pinili and family, Cappadocia Cala, Richie Ann Alboro, and Kunkon Tejano. Visa extension of Bruce Lee, Richelle Siniza, Lourens Lee, Flora May Bibelio, and Amor Lee. For the safety of the people of La Carlota City. For the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Mr. and Mrs. Cabrera and family, Aurora Mahershan Gardner, Elaine Marie, Saint Paul, Mateo Ryan, Terdes family, William and Shuni Miranda, Ramon Cortez and family, Chito and Grace Galang, Nancy Wong and family, Merna and Roberto Iroho, Duran's family, Tutsi, Jules Van Catubig, Glima Hakaka and family, Lamberto Queruga and family, Carl Nenyo, Amancio, Mr. and Mrs. Mauricio Amancio Jr. and family. 36th wedding anniversary of Felixberto and Milba Digolacion. 12th wedding anniversary of Ara and Norman Buscato. Birthday of Mr. Paul Vincent Belsinya. Mass Sauce, Ernesto Fabriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, and Ninita Kabangitan. Mercedes and Eligios, Julie, Rolly, and Marciana. Benita Beatriz, Angel, Rolando Asuncion, Fernando Antonio, Benigna Eliseo, Amada Almasan, Telma Kamingaw, Welfrida Abad, and Saturnina Corbita. Emerenciana Pipito, Carolina Ponce, Rodolfo Lorenzo, Sayung Junas, Felipa Belbestre, Lani Lipar, Nancy Kulanag, Jocelyn, Bibing Habonero, Mauring Dinampo, Esperidion Intek, Jesus, Eduardo, Bibing Dibalocos, Rofo Nalbar Sr. and Jr., Adila Rabilas Pires, and Inidek Bungon. Reverend Father Faustino, Bemerta and Bilanyo, Mila, Rosario, Antonieta, Francisca, Igmedio and Cayetana, Pora, Jose, Ben, Florence, Agnes and Nieves, Elisa Pablo, Antonio, Rufina, Maximo, Estrelleta, Edelberto, Amelia, Epipanio Ibo Jr., and John Lawrence Ibo, Rolando Graciano, Stanislao Jr. and Sr., Carmen, Ninita, Anita, Chiquita,
Gontrano Jr. and III, Frankie Lee, Leopoldo Chan, Clara Nicomedisa Poliento Placido, Los Rolando Haigea, Michael Douglas Milagros Suzette, Ipimaco Martilino Sr., Toring Lambo, Albert Jesus Olympia, Felipe Francisco, Dan Erwin Vector, Patenciano, Eufemia, Alfredicia, Alfonso, Edgar Saturnino, Honorato Roberta, Vitaliano Crescenciana, Eugracias Augustine, Albert, Adelaida, and Pedro. Acebes, Herbacio, and Maria Acebes. Librada and Calexto Muso. Jesus Sanchez, Jesus and Cleope Acebes. Remedios and Gaudencio Bernasor. Celeste Llenos, Paulino, Jopesta, Wibina, Buenaventura, Juana Perfecto Senior, Policarpa, Alicia, Paulina, Augustine, Benjamin, Jose, Bernadette, Angela, Liting, Ramon Senior, Munching, Gigi, Caridad, James, Janet, Sigismundo, Liceria, Felisa, Carmelito, Obino, Amparo, Cerila, Vicente, and Lourdes. Danilo Castro, Tisilo Gonzala, Nicanor, Natividad, Felix Dioscuro, Lucino Balbena, Maximo, Danao, and Janet. Trinidad, Juanita, Sasing, Danelo, Bonifacio, Emilia Egleseria, Isanislao, Lucia Paterno, Placida Teodolo, Minda Romeo Pamelo, Delia, Rani, Janet, Kyle, James, Armando Fortos, Asim Omsibik, Dionisio, Cecilia, Aquilo, Josepina, Arsinia, Jesus, Julia, Esmeralda, Demetrio, and Vicente. Domingo Casemera Corazon, Maria Azenet, Kip, Daniel, Mario Jimenez, Jesus, Roland Bautista Servanda, Salvador, Mark Perpictos, Osina, Agustin, Corazon, Erne, and Gloria. Presentación, Remigio, Tomasa, Placida, Crispolo, Quirino, Me, Quirina, Roberto Senior and Junior, Minda, Sunya, Marina, Lucia, and Paterno. Proserfera, Edwin, Juju, Gigi, Michael, Francisco, Angel, Manolo, Marites, Macasaol, Antonio, Pedro, Ramon, Parañal, Eulogía, Clemente Senior, Antonio, Policarpa, Jesustina, Justina, Clara, Marciana, Melchor Senior and Junior, Henry, Alipia, Margarita, Eperina, Dioscura, Procopia, Venancio, Alipia, April Rose, Timoteo, René, Henry, Gasita, Francisca, Mateo Senior, Teresa, Ponciano Senior, Ángeles, Peter, Bonifacio, Likin, Fulgencio, Socorro, Sandrego Senior, Enoviva, Leonardo, Raimundo, Florencia, Celerina, Expectación, Matilde, and Zacarias. Esperanza, Joel, Dennis, Potenciano Senior, Lucila, Marianito, Abayap, Rafael Trasmonte, Catalino Bellaber, Leonidas Nadal, Jeronimo and Lydia Distoa, Baldomero Nadal Senior, Antonio Iala, Jose and Esperanza Distoa, GC Pacardo, Constancio Abapo, Joselito and Eden Lim, Magdalena, Opelia, Isabel, Judith, Benjamin, Romulo, Benedicta, Florencia, Doroteo, Nita, Ismael, Amado, Cortez, Romeo Vergara, Manolito Vergara, Nicanor Vergara, Cornelia Vergara, Reinaldo Vergara, Seferina Vergara, Ben Atienza, Nolasco Cisneros Jr., Jocelyn Sabaili, Carlito and Jesus Fuentes, Pio Fuentes, Basilisa Fuentes, Fausto Fuentes, Rosario Fuentes, Sergio Fuentes, Renato Anyolina Otara,
Simon and Maria Fe Centillas, Andres Castro Sr. and Jr., Tiborcia Castro, Efren Castro, and Rafael Trasmonte. 40 days of Crispina Cortez, 7th day novena of Carlos Antonio Abad. 40 days for the souls of Maximo Daclan. 6th day novena offering for the souls of Salome Pungoy. 8th day novena of Lita Lumiban. 40 days novena of Maria Clara Berami. 2nd day novena for the first date anniversary of Ricardo Checuti. 2nd death anniversary of Gloria Atelio. 2nd day novena of Nisito Beltran. 1st death anniversary of Orlando Toledo. Death anniversary of Generosa Rago, Dennis Ruel Rubia, Pet Rubia Sr., and Elino Alicha. Birthday of the late Alan Cabrera. And all souls in purgatory, especially the forgotten ones and those who died of COVID-19. Palihog manindog. Sa ngalan, samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan, ug ni Kristo atong Ginoo, manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mayong buntag kanatong tanan. Maayong buntag. Atong gisaulog karon ang ika-16 Domingo sa ordinary time. Ang mensahe sa atong liturhiya karon halangdon kaayo. Kay may tungod kini kung unsaon nato pagpuyo sa gitawag nga quality life sigon sa kabubuton sa Dios. Usa mo na itong pamalandungan pinagi sa atong mga readings. Ning atong misa karon ato sang iampo ang mga intentions ni Pia. Mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga misa. Ginoo
Suliran ta kita sa Diyos nga magagawom sa tanan, pasayloon sa ato mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos didto sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaitasan, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaitasan, himaya sa Diyos. Pagkalait sa iya, mga tao, Ginoong Diyos ng ito'y kasamahan, magagawin sa tanan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaitasan, himaya sa Diyos. Kami nagasimba kanimo, nagapasalamat, nagdadangin kami kanimo, Ginoong Jesus, upang anak samahan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaitasan, himaya sa Diyos. Ginoong Jesus, Kordero sa Diyos, Ikaw nagawala sa sala sa kalibutan, kaluoy, kaluoy, kaluoy kami. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaitasan, himaya sa Diyos. Ikaw nagalingkod sa tuwa, sa Diyos Amahan. Ikaw lamang ang Ginoo, upat sa Espiritu Santo. Amen. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaitasan, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos. Magampo kita, o Ginoong kaluyi ang imong katawhan, o dugangi dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom o pagigugma. Himuha kami nga magmakanunayon diya sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo ang imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Kinutlo gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Ang tanang butang ilalom sa imong pag-atiman, o walay laing Dios nga imong kasanghiran sa imong mga hukom. Ang imong kusog mao ang tinubdan sa hustisya. Makapakita ka og kaluoy sa matag usa, kay ikaw ginuuman sa tanan. Nagapakita ka sa imong kusog, sa diha nga ang mga tao may katahap sa kahingpit sa imong gahom, o gisilutan mo si bisan kinsa nga nahibalo sa imong gahom, apan nangahas sa dili pagpanumbaling niini. Bisan aduna kay hingpit nga gahom,
apan ikaw usa ka maluluyon nga maghuhukom. Makabuhat ka unta bisan unsa batok kanamo sa bisan unsang panahon nga gusto mo. Apan inay ni ana, gimanduan mo hinuon kami sa dakong pagpailog. Pinaagi sa mga butang nga imong nabuhat, gitudluan nimo ang imong katawhan, ngang usa ka tawo matarong kinahanglan usab nga maluluyon. Gihatagan mo ang imong katawhan ug dakong paglaom, pinaagi sa pagtugot kanila sa paghinulsol sa ilang mga sala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Ginoo, maayo ikaw og mapasayloon. Ginoo, maayo ikaw og mapasayloon. Ikaw o Ginoo, maayo og mapasayloon. Puno sa kaluoy alang sa tanan nga magasangpit kanimo. Pataling hugi o Ginoo ang akong pag-ampo ug pamatia ang tingog sa akong pangamuyo. Ginoo, maayo ikaw og mapasayloon. Ang tanang mga nasod nga imong gibuhat moabot og mosimba kanimo o Ginoo ug maghimaya sa imong ngalan. Kay halangdon ka man nga naghimo ka og katingalahang mga buhat, ikaw lamang mao ang Dios. Ginoo, maayo ikaw og mapasayloon. Ikaw o Ginoo mo'y usa ka Dios nga maluluyon og mahigugmaon, dugay nga masuko, puno sa kaluoy og kamatinumanon. Lingia ako og kaluy-i ako, ihatag ang imong kusog ngadto sa imong sulugoon. Ginoo, maayo ikaw og mapasayloon. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsoon, sa samang pagkaagi sa atong pagkahuyang, tabangan kita sa espiritu, kay wala kita masayod unsaon nato pag-ampo. Ang espiritu mismo mga liyupo sa Dios alang kanato, uban sa mga pag-agulo nga dili ikasaysay. Ug ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa tao, nasayod unsay gihuna-huna sa espiritu, kay ang espiritu mga liyupo sa Dios alang sa iyang katawhan, sumala sa iyang kabubuton. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo.
Unya misugilon si Jesus ngadto sa katawhan ug laing sambingay. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka tawo nga nagpugas og maayong binhi dito sa iyang uma. Usa niya na kagabi samtang nangatulog ang tanan, usa ka kaaway miadto og misabod og liso sa mga sagol sa trigo. Pagunya mibiya. Sa nakatubo na mga tanom ug misugod na sa pagbuswak, ang mga uhay diha pa na mailhi ang mga sagbot. Ang mga sulugoon sa tag-iya miduol kaniya og miingon, Sir, maayong binhi ang gipugas mo sa imong uma. Busa din man gikan ang mga sagbot. Siya mitubag, usa ka kaaway ang naghimo niini. Sila nangutana kaniya, gusto ka ba pangibto namo ang mga sagbot? Siya mitubag, ayaw. Kay sa inyo unyang pag-ibot sa mga sagbot, mapil unya pag-ibot ang trigo. Pasagdi ninyo nga ang trigo ug ang sagbot magdungan og tubo hangtod sa ating ani. Kay ingnon kura unya ang mga manangani. Ibta ninyo pag-una ang mga sagbot, bugkusa kini ug ilabay ngadto sa kalayo. Apan tiguma ang trigo, gipusa didto sa akong kamalig. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Dahigon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod. Ang atong salmo ganina nindot kayo, no? Ang Ginoo, muna itong tuba ganina, Ginoo, maayo ikaw o mapasayloon. This is the nature of God. Maluluyon o mapasayloon. O kini gihambing sa ato ang ebanghelyo karon. Nga dunay ang pugas o maayong binhi. Kaya pagkagabi, yabot ang laing tao o nagsabod o mga sagbot. Sa pagtubo, naibuong na lang sila nga nganong daghan mang sagbot o ang mga sulugoon gaingon ngadto sa amo nila. Ibton ba namo mga sagbot o ang magtutudlo, nagingon ayaw. Unya nating ani. Sa may buot pasabotan ng ting ani. Pwedeng end of the world. Pwedeng inigkamatay nato. Diin kita hukman. So muna ka mga kaigsunan. Reality ni sa itong kinabuhi, Jod. No? Nga kung balikan nato ang Genesis, gihimo sa Ginoo ang tao the sixth day niya, ingon siya, or rather, ang tanan dyan niyang gihimo sa creation, muending na and it was good. In other words, tanan nga gibuhat sa Ginoo, maayo, kaayuhan. Pero mulagi na, tungod sa yawa, nga gustong manimaus nga to sa Ginoo, so nisod ang mga pagtintal. O kani mga pagtintal, mo kani nga itong kinabuhi, no? Daghan kaayo, mga challenges atong kinabuhi, kung bunga sa tintal. Kining coronavirus panaglitan. Kinsa may gahimo ini? Tao rasan. O ang resulta, muna dagang kayo apektahan. But pila na kamilyon ang katawhan na nangamatay sa tibuok kalibutan.
kini mga kagubot sa environment, baha, sunog, kanan lang baha, no? Environmental man na. Gani si Pope Francis, doon na siya nindot kayo nga encyclical letter, no? Laudato Si, ang title. At pasabot nga, kining kalibutan nato ning balay, ato ning balay, ato ning puluyanan, busa ampingan ni nato. Pero tungod sa mga pag-abuso sa kinaiyahan, mo na sad na ang nahitabo. Now, very important dapit sa ubos. Tumingon ta, daghan mo mga daotang tao din sa kalibutan. Pilipinas, daghan kang drug addicts o drug users. Patyonin na itong tanan para humana. Mga daghang kawatan, patyonin na ito. Mura na kini sa ating ebanghelyo karon. Kaya nag-ingon itong mga sulugoon, gustong Ginoo atong ibto ni mga sagbot. Pero sa may sultis Ginoo, no. Let us wait. No? Let us wait on the last day. Kay puhon basin kini mga sagbot mahimong uhay. Kini mga daotang tao magbasol, magbag-o. Muna, ang Ginoo maayo ikaw og mapasayloon. Tagaanta sa Ginoo chance. No? Kita tanan namtay mga sa ba. Dagantang mga sa, uban gagmay, uban dagko. So way pili ang Ginoo, dagko ka magsala, gamay ka magsala, siya maluluyon ug mapasayloon. So di jud ta kahukom sa tao. Kita usa ka tulisan pananglitan, no? Ya pusil namatay. Kita kahukom nga impyerno na tulisan gud. Kaya mo ana. Kaya ang kaluoy sa Ginoo hangtod nagtinga ka pa, siya anda mo pasaylo. Siya anda mo pasaylo. Usa sa katangian kinaiya sa Ginoo mga mintras buhi pata siya maluluyon o pasayloon. Ug gihimo niya ang tanan aron kita magbag-o. Nagpakamatay siya sa krus aron kita magbag-o. Itukod ang mga sakramento aron kita magbag-o o batawangan. Apan humanining tanan iyang gihimo para nato aron ta magbag-o, gahi gyapon tag-o, di ta mosugot, patuyang gyapon ta sa atong gibuhat, watay pagbasol, kita ra ang nagkondenar sa atong kaugalingon. So the mercy of God stops there, and then He becomes a just judge. Siyempre, pagsuod sa langit, di kayo ng Ginoo, sige, okay ra. No? Marabag sa ato ba, no? Basta parinte gani, sige, kalimtan lang nato yung mga gibuhat, sudan diri. No. Kung ikaw sadaan, ikaw rin nagkondenar sa iyong kagalingon ngadto sa impyerno. Kung ikaw maayo, ang Diyos anda mudawat ka nato. That's why the Lord has given us the free will and the intellect to make a choice. Importante kani mga kaigsunan. Kirespetahan yun na sa Ginoo ang atong free will and intellect. To be able to discern, to be able to decipher, to be able to make a decision about our life. So, atong pamalandungan kini Ginoo, no, nga kita unta mapahinumduman ni mga butanga. Ug nga siyempre di nato abusahan ang kaayo sa Ginoo. Ato diyang pangitaan og higayon
sa atong pagbag-o, sa atong kagalingon. Amen. Palihog manindog. Atong pangancion ang nagatuo. Nagatuo kami sa kay Diyos ang Amahan nga magkagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang ang mga makita ug dili makita. dili makita. Nagatuo kami sa ka Ginoo, Jesucristo ang bugtong anak sa Diyos. Anak samahan sa wala pay katuigan. Diyos gikan sa Diyos, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Diyos gikan sa Diyos nga matuod. Anak dili binuhat, usag kinaiya samahan. Pinagi kaniya ng himong tanan. Tungod kanato mga tao, mag-alang sa atong kaluwasan. Mikanawag siya gikan sa langit. Alalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato, gilansang siya sa krus. Sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya, namatay o gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga may mayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug magahatag sa kinabuhi. Naggikan siya sa amahan ug sa anak. Dungan sa amahan ug sa anak. Gisimba siya ug gihimaya. Ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, Katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa umaabot kakalibutan. Amen. Pagampo sa katawhan. Ituluan kita ni Kristo unsaon pagsulod sa kingharian sa langit. Magampo kita nga mabot ang kanang maong kingharian kay nasayod man kita kang Espiritu Santo ani asulod kanato og nagtabang kanato sa pag-ampo. Pusa moingon kita, Amahan, moabot ang imong gingharian. Amahan, moabot ang imong gingharian. Ngang atong Obispo Jose, magtuman sa kabubuton sa Dios, ug mangita alang sa kaayuhan nila nga iyang gialagaran, magampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot ang imong gingharian. Nga sila nga gitugyanan sa pagpatuman sa hustisya o sa pagpasabot sa balaod, mudangop kang Kristo, ang tinubdan sa kaalam. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot ang imong gingharian. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 virus, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot ang imong gingharian. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot ang imong gingharian. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot ang imong gingharian. Nga sila nga namatay, matigom ngadto sa ani sa gingharian, magampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot ang imong gingharian. Amahan sa langit ug sa yuta, patalingugi o gitugot ang among mga ipangayo nga mga pangambuyo sa imong katawhan nga maoy gipalitok sa Espiritu Santo
Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkon. Palihog manindog. Mangigsuon pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdahig paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, ikaw ang naghatag kanamo nining himpit nga sakripisyo. Dawata kini maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel. Ang gasa nga among gihalad alang sa imong dungog ug himaya. Magdala unta og dugang kaluwasan alang sa kanamong tanan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay, ug magkagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud. Nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan. Uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Sa
ngalan sa Ginoo. Hosana sa sanlibutan, Hosana sa kaitasan, Hosana sa sanlibutan, Hosana sa kaitasan. Paliho manluhod. Santos gyud ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mong espiritu aron pagsantos ni mga gasa. Aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Matagkaon na mo iningpan, umataginong ikan sa kalis, nang mantala kami, Ginoo, sa imong kamatayon, ang tuli ka mo matagkaon na mo iningpan, umataginong ikan sa kalis, nang mantala kami, Ginoo, sa imong kamatayon, ang tuli ka mo Aron paghandom sa kamatayon na pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga matubang ug malagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Balaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga mayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya o giha kaniya, gihatagan na kanimo makagawam nga mahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Amen.
Pangayoon ta sa atong amahan, nga pasayloon ang atong mga sala, ug dadon kita niya sa pasaylo kanila nga nakasala kanamo. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ipakita ta paginigsunay. Peace be with you. Kaloy
mapalihog manluhod, Kini mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you are already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Nasa amahan sa kalibutan, dihin mo niya ang tanan sa uman. Apan ko sa kahapon sa tao, nagkabulag, nagkabahin kitang tanan. Sa kadako sa pagmahal sa Diyos, ipadala ang anak nga nahimong tao. Aron hiusaon bisig katawan, mamahimong mga sakop sa simbahan. Magkahiusa unta kitang tanan, magkauyon nga managsuon, magsinabtanay. Magkatigom unta kita, magkahiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Magkahiusaon ta kitang tanan, magkauyon nga managsuon, magsinabtanay. Magkatigom ta kita, magkahiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo.
Palihog manindog. Magampo kita. O Amahan nga maluluyon, kining mga misteryo naghatag unta kanamo ug bag-ong kadasig. Ingon man magdala unta kanamo ug bag-ong kinabuhi diha kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manluhod. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect them who cares for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. To implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition and our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael, the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manindog. Ang Ginoo mana kaninyo, Maanaa usab kanimo. ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Ihalad na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.